Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Mapasalamaton kita kanunay sa Ginoo nga naghatag natong higayon nga magpadayon sa ato ang pagpahatay sa mga panghuna-huna ug pinaagi diha sa mga panalangin sa Dios. Maangkon nato ang pagtubo nga espirituhanon sa atong matag semana nga kasinatian. Amen. Dinhi sa atong Sabbath School lesson. Kuyog nato karong adlaw mga kaigsuonan ang ato ang regular nga mga co-host dinhi sa South Philippine Union Conference sa akong pikas nga bahin ang atong Ministerial Secretary sa South Philippine Union Conference si Pastor Jerry Patalinghog ug dinhi ang atong nag-inusara nga rosas sa South Philippine Union Conference ang atong Women's Ministries Director ug Shepherdess International Coordinator si Ma'am Pinky Gulfan. Ani ana usab kita karon mga igsoon sa ikaduha nga lesson sa atong tibuok nga quarter. Ang uban sa inyo nalingaw na pag-ayo nga nagkupot sa inyohang mga Sabbath School lessons. Karon atong pagatukion ang suhito nga naguluhan Pentecostes. Og dinhi daghang mga issues nga atong pagatukion mga kaigsuonan paunsa nahitabo nga nahimo silang andam sa pagdawat sa gasa sa espiritu ni adtong tungura. Maingon sa mga requirements sa atong panahon karon kung paunsa kita mahimong andam sa pagdawat sa ingon nga gasa. Unya ngano nakabautismo sila og tag 3,000 matag adlaw ug dihay episode mga kaigsuonan nga nahimong kontrobersyal even in the Protestant and Pentecostal world mga kaigsuonan. Kining gitawag nato glossolalia or speaking in tongues. Sa ato ning pagatukion karon samtang atong pagatun-an kining episode sa atong lesson. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong pangayoon ang gasa sa Ginoo diha sa kinaadman pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo kita mga kaigsuonan. Kanunay kami nagasangpit kanimo Dios nga mahan sa pinasahi nga pinalangin sa pagtuon nining leksyon sa semana. Among gipangayo ang balang espiritu nga maghahatag ka namo og pagsabot, nga maghahatag ka namo og kaalam. Maingon man among gipangayo ang iyang talagsaon hiyas sa pagpadasig sa tanang mga kaigsuonan. Kansang mga pagtuo kanunay ilang gihandom nga magapadayon hangtod sa imong pagbalik. Amo kining giampo ug among gipangayo ang kapasaylohan sa among mga sala aron imong dunggon ang among mga hangyo. Pinaagi sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus ka among manluluwas. Amen. Amen. Dagha kay salamat ni adto pagampo Ma'am Pinky ang Ginoo magpanalangin ni atong pagtuon karon. Atong ihatag ang time ni Pastor Patalinghog sa atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan makahigalaan nga kanunay nagsunod niya atong programa. Ato panimayon ang atong mga kapaglaom, mga atong makigsunan nga kanunay ginusunod sa atong programa. Dili lang nining programahan sa tagna sa pagtuon apan bisan pa sa uban nga mga segment o mga programa nining atong Hope TV. Ang atong mga kaigsunan o kapaglaom diha sa Baganga. Labi na nila ni Mr. and Mrs. Mario Godin. No? Brad Mario, may buntag din ha o mayo ang atong papanginabuhi tungod kay nasayon ko nga kitang tanan kanunay nagsunod sa tanang mga kalagdaan ug labaw sa tanan ng atong leksyon nga makahatag usab ka bag-o o kadasig o kining pakiglambigit sa tanan nga bulhaton sulod gawas iglesia tungod kay kita kanunay naminaw sa atong sibya sa kanginan. Amen. Ma'am Pinky, it's your turn. Duha ka Sabado ang minglabay sa akong pagduaw dito sa Zamboanga City kung nakahibo sa pagsimba dito sa Toribio Church. Amen. Akong gitibaya ang atong mga kaigsuonan diha. Tanang makaigsuonan diha sa Toribio Church. Bisan pa sa ilang mga sa mga pagsulay sila dasig gyud sa ilang mga pag-alagad. So akong gigreet ang pamilya sa ni brother and sister Lubactod o kining akong gi-appreciate ang nihatag nining lista tanan mo mga kaigsuonan di ko na ni manganlan og kada usa tungod sa kadaghan basta tanan nga mga membro diha sa Toribio Church. Ug ang mga kaigsuonan pod nga akong nahimamat dito sa Talon-Talon Gym anang pagka Sabado. Buenas
Sabado. Oh. Piles Sabado. Feliz Sabado. Piles Sabado. Atong padayon ng pagpanimaya mga kaigsunan, pipila ka mga katawhan nga kanunay nga nagsunod dinhi. Special mention kang Ma'am Grace Pilar de Leon nga taga Naval Leyte nga karon naa na sa California mga kaigsunan. Ma'am Grace, happy weekend kinimo. Ug special greetings usab ngadto kang Mami Rose Arianiego, ang higala ni Ma'am Pinky nga naa karon sa Valencia City. Happy weekend kinimo mami. Ug may usab sa iyahang kinakusgan nga umagad nga si Sir Nazer Ornopia nga naa sa Burbank, California, kuyog siyang tibok Panimalay. Well, nining si manaha mga kaigsunan, importante kaayo kining ato ang pagtuki sa atong lesson tungod kay humanatang nagsugod sa introduction sa ato ang kasinatian sa First Apostolic Church sa diha nga gitukod kini ni Ginoong Hesus ug ni dako pag-ayo ang iyahang extent sa buhat by membership, by outreach, by outreach, and it has expanded quite very good mga kaigsunan. Gikan niya itong tungura og hangtod karon sa atong panahon. Dili lang kay basta-basta ang pagtubo sa Christian Church. Gani ni-explode pa ni into different denominations sa Christianity mga kaigsunan. Apil na ang Seventh-day Adventist Church niya na. Unya, karon sa ikaduhang chapter, atong pagatukion mga kaigsunan ang pag-abot sa balang espiritu nga gisaan ni Ginoong Hesus, which took place in the event in history nga gitawag natog Pentecost. Sa New Testament mga kaigsunan, naila kini siya nga pulong ingon nga Pentecostes, ug sa ato nga Christian world mga kaigsunan, we consider this as the outpouring of the Holy Spirit in the early rain power. Mao to ang pagbutog yun mga kaigsunan sa gahom sa balang espiritu. Ato na nang gi-explain kaniadto milabay nga episode nga ang balang espiritu ni function na prior to this event, but this was the official entry of the Holy Spirit in a remarkable manner nga nakaukay pag-ayo sa buluhaton sa Ginoo pagsugod sa early Christian Church. Atong basahon ang atong memory text for this week. Pinaagi naman Pinky aron atong mapaangot dinhi mga igsoon ang ato ang pagsabot sa ato ang leksyon karong simana. Buhat 2, Kapitulo 32 ug 33, nagaingon, kining Hesus gibanhaw sa Dios nga kaniya mga saksi kami nga tanan. Busa sa 33, busa sa gibayaw siya sa tuong kamot sa Dios ug sa nakadawat sa Amahan, sa saad sa Espiritu Santo iyang gibubo kini nga ginatan-aw o ginapatalinghugan ninyo karon. Muna ang teksto nga Okay, salamat binuksan. kay Ma'am Pinky. Atong ihatag ni Pastor Jerry ang iyahang opening thoughts ni ning ato ang lesson karon mga kaigsunan. Ya, sa atong leksyon mga kaigsunan kung atong tanawon pag-ayo, doon ay kalambigitan kining pagbubo sa Espiritu o ang pagkabanhaw ni Hesus. Kung imong analyson pag-ayo ang gisaysay po ni Pedro, makita na ito nga dako kayo kalambigitan sa mensahe ang pagkabanhaw ni Hesus. Kay bisan gani sa mga katawhan sa mga Hudyo, no, mga eskriba ko rin, managlahi ang ilang mga ideya. Apan, kung atong tanawon pag-ayo, kani magud mo ni makahatag bitaw og sulbad sa kini mga problema, mura paglaom nato sa atong mga kapitos karon sa atong kalisod, nga bisan magkinaunsa ang dagan sa kinabuhi, mamatay man ta, you know, na may mga problema o niya mutaliwan ta sa kalibutan, apan dunay paglaom ta tungod kay ang pagkabanhaw ni Hesus mo ni dako kaayo kasiguruhan alang sa mga Kristohanon nga magpadayon og alagad ug unya mo ni atong ipahat ngadto sa uban. Mo gini ang kalambigitan sa pagbubo sa espiritu ug unya adunay pagkabanhaw ni Kristo. Mo na ang ato igsoon hatag pagtagad karon. Okay, salamat kayo Pastor. Atong isinsiyo pag-una mga kaigsunan kining ato ang pagsabot sa termino nga Pentecostes. Actually, dili nato ni mabasa sa Old Testament the word Pentecost itself. Gumikan kay gigamit na ni dinhi sa bag-ong tugon mga kaigsunan. Pero actually ang iyang kahulugan ani is Pente, which means 50 in English. 50. 50. So buti pasabot nagsugod siya pag-ihap
the day after the Passover, so good kag ihap, og number 1, hangtod maabot sa ika-50, kanang ika-50 ka adlaw mga kaigsuonan, mauna ang gitawag nila og adlaw sa Pentecostes. Kay Pente siya. But it is actually the celebration of the first fruits or inunahang bunga sa pag-ani sa trigo. So, to be exact, 7 ka semana human sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Or to be exact also, in simpler term, 50 ka adlaw human sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So ato ning ma-estimate mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus nakikauban sa iyang mga tinun-an for 40 days after His resurrection. Unsay ilang mga activities samtang ni nakigkuyog si Ginoong Hesus kanila sulod sa 40 ka adlaw. Unang adlaw, that was Sunday, sa iyang pagkabanhaw mga igsuon, nagpakikita siya sa iyang mga tinun-an. Unya niya ng gabi, unya niya ng hapon, the first day, nilakaw siya kuyog sa duha ka mga tinun-an, paingon dito sa Imaos, unya nibuto ang balita nga si Ginoong Hesus ang ilang gikauban. For the first time, na-realize nila nga si Ginoong Hesus banhaw. Pagkagabi, nakikauban usab siya sa iyang mga tinun-an. The following week, nagpakita na usab siya sa iyang mga tinun-an, and you will find this in the book of John and in the book of Luke mga igsoon, nga ni adtong ikaduhang pagpakita niya, the following week, didto na si Tomas. Kaysa primero manggong adlaw sa iyang pagkabanhaw, wala si Tomas diha. Munang iyag yung gihagi sa Tomas dayon, hikapa gani din ang akong dinugangan. Ug sa diha nga nahikap kini ni Tomas mga kaigsuonan, nisinggit siya, my Lord and my God. Unya didto na. And the rest of this, hangtod nga nahimong 40 ka adlaw, He nurtured His disciples, He spent time with them, reminding them that it was not His political kingdom, nga maoy iyang gitukod, nga mo'y rason siya pagani, kundili, mao ang pagtukod sa gingharian sa gugma, ug sa iyahang pagsakripisyo, kay ang kadaogan, didto na sa kinatumyan mga kaigsuonan, the ultimate end of sin. Unya, pagkayab ni Ginoong Hesus ngadto sa langit, it was 40 days after, mo nagiingon diya sa Buhat Kapitulo 1, nakikauban siya 40 ka adlaw. So 40 days, so naatay estimate mga igsuon that these new disciples who formed the first Christian church at the time spent more or less 10 days preparing themselves for the arrival or for the fulfillment sa gisaan ni Ginoong Hesus nila nga mao ang pag-abot sa balaang espiritu. And at this very point, naata sa ikaduhang nga chapter mga kaigsuonan sa Book of Acts, ang tibuok nga sugilon atong mabasa ug niining tungura mga kaigsuonan, 10 days human si Ginoong Hesus nga nikayab kanila, nagsusi sa ilang kaugalingon, naginampuay, nakigkuyog sa ilahang usag-usa, making a great community of believers mga kaigsuonan. That was the best preparation for their congregation mga kaigsuonan that prepared that became the stage for the outpouring of the Holy Spirit, making them the explosive church at that time mga kaigsuonan. So karon ato ning kuhaon ang mga punto ug ang mga pagtulunan alang sa atong application sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ug iglesia nga setting karon. Nainindot direct pastor nga punto nagaingon, following the ascension of Jesus and His exaltation in heaven, this outpouring kining pagbubo sa balang espiritu, usa kini kakalit nga supernatural event nga nakapausab sa tanang mga disipulo mga sumusunod kay Ginoong Hesus, gikan sa usa ka yano o kanang obscure nga mga Galileans into men of conviction and courage who would change the world. So, murag acknowledgement nga sa pag abot ni Ginoong Hesus dito sa langit, as he promised to His disciples mga kaigsuonan, nga sa dihang mokayab siya sa langit, no? Pag-abot sa langit, iyang igapadala ang balang espiritu. Kay wala naman si Jesus dire sa yuta physically. And so He fulfilled His promise that as soon as He gets back to heaven, He would send the Holy Spirit. Amen. Yeah, Yeah, Pastor Jerry. actually, mga kaigsuonan, kung imong tanawon ang senaryo,
kato expected na gyud sa mga tinunan nga makadawat sila sa espiritu. Kay kung masaw niyo ang Lucas 24 versikulo 49 is sa pabilin mo din sa syudad hangtod nga madawat ninyo ang espiritu. Sa to pa ilan nag-expect nga makadawat yung sa espiritu. Muna kung tanaw na to ang buhat kapitulo versikulo 1 nag-usa silang tanan diha sa usa ka dapit. You know? So makita niyo makigsunan nga ang kining pirmiro nga gihimo sa mga tinunan, they expected that they will receive the Holy Spirit as promised by God. O gunya, naghiusap po sila. Ang problema karon, kaya usay kita, nagtuot nga dunay sad ng Ginoo, pero usay, di ta magkahiusa. No? Pero ang mga tinunan, naghiusa sila, and that's the very reason nga, ang Espiritu, may kunsan kanila, o natuman ang isaad sa Ginoo sila. So ako nakita, Pastor Lisbon, nga ang one of the priorities o requisite, no? Prerequisites nga, mahingkod yun, mahingpit ang saad sa Ginoo sa Espiritu, this should be oneness among us. Amen. I think it is true, Pastor, kaya diri sa kining sa Acts Kapitulo 2, buhat Kapitulo 2, versikulo 1, nagaingon mga tungod sa ilang pagtuman o pagsunod sa sugo ni Ginoong Hesus, sumala sa imong nalitok, kindi nga mga magtotoo nga nagpaabot sila dito sa Jerusalem o sa saad sa balang Espiritu, wala sila magtanga kundili nga nagkahugpong sila sa usa ka lugar, pinaagi diha sa pagampo, sincero nga paghinulsol og pagdaig sa Ginoo. Ug mao tong gagibubo sa ilaha, sumala dinhi sa akong nabasa ang gahom sa balang Espiritu. Yeah, amen. So kung atong tanawon mga igsoon, ang hulagway niining Pentecost nga event usa ka launching pad or inauguration sa pagsugod gyud sa Christian Church. Although its roots go back to the resurrection of Jesus. Mao man gini ang issue mga kaigsuonan. Kay sa ilahang pagtan-aw sa diha nga si Ginoong Hesus misubmiti siyang kaugalingon ingon nga karniro didto sa ihawan na dismaya sila pagayo kay nagtuo man gid sila nga political ang iyang pagkamisaya. Pero nalimtan nila tong tanan bisan tuod namatay siya, nalibog sila, nadismaya sila when Jesus was resurrected. Motoy dako kaayo nga issue mga igsoon kung diin ang ilang pagtuo na angkla ni adtong isyuha nga si Ginoong Hesus na banhaw. Plus remembering all His promises kaniadto pa sa iyahang mga instructions sa mga tinunan sa wa pa siya mamatay sa hisgutan ni Pastor Patalinghog kaganina. John chapter 14. Klaro gid din nga gisensilyo ni Ginoong Hesus nga ang akong maglilipay, my comforter will come to you and will remind you all these things that I have said to you. So natinaw sa ilang hunahuna unya nakita po nila nga it was a promise nga angayan gyud nilang paabuton, angayan gyud nilang angkunon. So they were making themselves ready. So katong napulo ka adlaw plus ang 40 ka mga adlaw mga kaigsuonan human sa dako kayo nga pamatuod nga si Ginoong Hesus buhi was more than enough nga sila nahimog yung andam sa pagdawat sa maong gahom sa balang Espiritu. And it was not a secret event. Gani, kung natong tanawon din sa atong Biblia, makita nimo ang mga physical manifestations mga kaigsunan ug unsay purma sa ilahang lawak diin sila nagpuyo sa diha nga misulod ang balang Espiritu sa entero kongregasyon mga kaigsunan ug nibatog diha sila mga ulo ang gitawag nato og Dila nga kalayo. tongues of fire. Pastor Jerry, can you please explain to us the phenomenon kung paunsa ni nahimong kulba hinam kayo nga kasinatian samtang mikunsad ang espiritu kanila? Mga kaigsunan, alas sa itong mga televiewers, kaniyong espiritu, daghang mo pamaagi ba nga magpakita sa soto. Kada mo manifest bitaw, it could be panahon nga diha si Jesus kibautismuhan, it was in the form of the dove. Aniya, panahon kay Elijah pod, in the form of a thunder, wind o hangin. Karon igsuon, kining sama sa kalayo. Sa to pa, kung imong tanawon makigsunan ang pagkunsad sa espiritu diha sa mga tinunan in the form of a fire, kanang dila nga murag kalayo, ang kainiton bitaw, makita ni mga kon hangin tingali,
well, naaman ay kusog gihapon. Pero kung kalayo gani, naang kainiton. Muna makita nimo sa nahitabo, human sila nakadawat sa Gaza, sa Balang Espiritu, grabe ang kinito sa mga tinuan. Muna ingon ni Pastor Facebook kaniha, launching to sa new community as followers of Christ. Mura bag, mo giti pagsugod ba? Opening sa ilang mission. O ilang misyon. Grabe gyud mo na ang kainito na makita nimo na apoy purpose nganong gibutan gyud sa Ginoo atong panahon na nga naabot gyud siya ang saan niya atong Pentecostes gyud. Actually ang Pentecostes god igsuon dili mo na ingon nga nahimo tong Pentecostes kanang espiritu. Nahitabo to nga ang celebration sa Pentecostes diha gibubong espiritu kay dunay tuyo ang Ginoo. No? Unsa may tuyo sa Ginoo ngano gihatag niya ang iyang espiritu tukma sa iyang gisaad ngadto gyud sa panahon nga nagtigo mga apostoles panahon pod sa Pentecostes. Amen. So dili to siya coincidental, Pastor. Murag og sa kuan pa, it was the fulfillment at the right time where the Holy Spirit was poured out. Ya kinahanglan ko ituyo Pastor Lisbon ang pagbubo sa espiritu ba na ituyo gyud sa ngano iyang gibubo. No, so the promise, the fulfillment of God's promise, of Jesus' promise actually, it was really right on time at the right place. Not That's the right right. place. Actually, kining ilahang unang kasinatian sa Balang Espiritu, mga kaigsunan, probably sa ato ang pagtuki sa eleksyon, it was still in the same upper room. Medyo gamay-gamay, medyo huot-huot yun sila. But later, dito na sila nagtigom sa more public nga area, mga kaigsunan, sa diha nga medyo na-empowered na sila, na-emboldened na sila, nga gapangahas na gid sila pakita sa tibuok community in Jerusalem. Although later mga kaigsunan, makita na to nga gilutos lang gihapon sila sa otoridad. But despite that fact, nga naa sila dito sa gamay nga lawak mga kaigsunan, kaning paghaguro sa lahangin, ambot sa uban kaninyo nga naa diha sa mga typhoon belts. Familiar mo kaayo ni ining phenomenon nga kung naa ka sulod sa balay kay nagtago kay nihaguros ang hangin sa bagyo, murag uyugon ang balay nga murag mabungkag nga makulbaan kag naunsa na unta taon-taon mulupad ng imong atop. This is almost the same experience makaigsoon. Dili kay ingon nga sekreto nga sulimni kayo ang epekto nga mingaw kayo. That was very intense and immense ang panghitabo dito mga kaigsunan. Nihaguros sa tibuok lawak. And then later on, mao na dayon tong pagkunsad sa mga kalayo nga daw dila mga kaigsunan dinis tagsa-tagsa ka mga ulo sa mga tao. And after that, tanaw nimo dili lang kay kining kalayo nga mibatog sa ilang mga ulo ang imong nakita nga tilimadon, but there was also the speaking in different languages mga kaigsunan. So, dinhi, mabibuta sa atong discussion ng speaking of different languages kay as a church, nagtuog yun nga it was a language nga masabtan sa tanan, dili ingon nga yama-yama, dili ingon nga nagbuka ka sa imong baba, pero actually, ato nang i-explain unyang taud-taud. The speaking in tongues is a phenomenon that is probably the most misunderstood subjects in scriptures and most abused probably. So ato ning tanawon karon, Ma'am Pinky, what do you have to say about speaking in tongues sa imong kasinatian? Nakasulay na ba ka ana? Nainggan nyo pa ni mga kaigsuonan kay kaning ang related, what is related sa outpouring sa Holy Spirit ang gitawag og glossolalia. Kanang usa ka tawo nga makadawat siya sa gahom o manifestation sa gitawag nila balaang espiritu, siya litok og mga pulong nga kanang dili nimo masabtan pero naa sa ibot ipasabot nga nasabtan sa uban mo nang ilang pagtuo nga kung masudlan siya sa balaang espiritu makahimo siya og sulti sa mga estranghero nga pinulungan nga kung imong actual man gyud ko nakabati ni ani nga maski siya nga naglitok dili siya kasabot. So in my own opinion ko na that is not really the work of the true Holy Spirit. Awa man ako na kay Holy Spirit gada iya man na sa Ginoo. It's the other spirit. Yeah, paladman pa nato na niya mga kaigsunan atong ihatag ang preliminary nga is explanation ni Pastor Jerry ni ana. Yeah, sa ako nagisulti kaniya makigsunan nga ang pagbubo sa espiritu dunay katuyuan.
nagsugod, kumura bitawag birth o paghimugsog yun sa mga sumusunod ni Kristo, mga bagong komunidad ba na himugso. Now, kining pagbubo sa Espiritu, ang tuyo sa Ginoo nga mapamantala ang iyang pagkabanhaw. Ang iyang kamatayon, iyang pagkabanhaw. Of course, apela na iyang kinabuhi. Kaya mo nagisulti sa sunod na to nga mga tupiko sa tuliksyon. Nagisulti ni Pedro. Pero ang tuyo yun, nga unta, ang mensahe mapakuyanap, bisan pa nga ikaw dili sinati anang sinulti ana apan pwede ka makunsaran sa Espiritu, makasulti ka, dili ingon nga ang maminaw di kasabot, makasabot ang maminaw. Muna ang senaryo bitaw, makita nimo dito makisunan sa buhat nga kadtong mga actually mga Hudyo talaga pa sa Lisbon. Mga Hudyo to tanan, abi ninyo pagkadaghan gud sa mga katawan sa mga Hudyo, mga 10 milyones no kang mga Hudyo kaniadto 10,000 o 10 milyones ang mga Hudyo. Pero sa diha igsuon ang 60% ana nagkabulag-bulag na, gamay na lang nahabilin diha sa Hudyo. So, in that scenario, panahon sa Pentecost manguli to tanang mga Hudyo nga tuwa natin sa laing lugar. Oh, ang diha sa Hudyo, diha sa Hudiya, diha sa Jerusalem, makadto siya balos sila sa pagsulti sa o pagsabot sa panulungan sa mga Hudyo. Pero katong uban nga tuna sa layo, wa natin na kahibalo sila ang kagulong pinulungan. Pagsulti igsuon sa mga apostole, sila nga gikan sa lain nga nasod, isa ako man ang pinulungan. Muna yung sila nga, ang uban nga taga, actually ang sigig ingon nga hubog, katuro itong taga lokal kay, hindi ba sila kasabot? Sige magmaoy nga wa kasabot. Pero di ay, nasabtan to sa mga Hudyo nga gikan sa laing nasod na nagpuyo. Oh, yeah. Okay. Ato nung balikan nga punto karon taon-taon mga kaigsunan, we will take a break. Ayong paghawa din ha, mubalik dayon ang Taknas Pagtuon. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. O atong padayunon karon ang atong gibiyaan nga punto kaganina. Kining isyu sa pag bungat sa nagkalain-lain nga mga pinulungan mga kaigsunan. Ang uban, nagingon sila nga ang pagkapuno sa balang espiritu kung walay glosolalya or pagsulti og mga pulo nga di nimo masabtan, dili na tinuod nga napuno ka sa balang espiritu. Muna ang sulti sa uban. However, mga kaigsunan, kailangan na to ni nga tinaw na to kay gumikan ni ining puntuha, daghan kayo ang wala kayo makasabot sa experience of the speaking in tongues. I-explain kaganina ni Pastor Jerry that there were more or less at that time 8 to 10 million Jews nga nag-scattered sa tibuok known world niya itong tungura. Unya, dito manggod sa Israel, particularly in Jerusalem as the center of the Jewish religion, na sila tulo kadagko nga mga events in a year nga silang tanan ga pamauli gina. Gura sila o ga pilgrimage back to their own home place. Ang usa ni ini kining Passover feast. Pagsaulog ni sa katubitong ilahang karaan kayo nga pagawas gikan sa Ehipto. Gitawag to nilang Passover feast nga gipangpatay ang tanang kamagulangang mga lalaki kung wala mabutangi og gihidhiran og dugo ang ilang mga hambas, ilang pultahan. Manguli sila anang puntuha. Unya, naapoy gitawag nila og another day of pilgrimage back to their hometown, kining Pentecost or 50 days after sa Passover. So, 50 days lang pagitan, waray duha ka bulan, manguli na po na sila. Unya ikatulo kining Feast of Tabernacles. That's another festivities nga gapanguli gyapon sila dinha. Pero highlighting this Feast of the Pentecost, mga igsoon, obvious gini nga gapanguli sila tanan because that's a celebration of the first harvest sa ilaang mga panalangin nga gikan sa Ginoo. Kay mao man ni ang harvest time for wheat, mga pinunahang bunga. So, gatapok gini sila in celebration ang tibuok syudad, murag yung gapista mga kaigsunan. This was the phenomenon. Saksi ang daghan kayo sa mga Hudiyo
ni ining talan-awon nga nagmanifest sila og speaking in tongues. Sag-explain ni Pastor Jerry kaganina, they are scattered in different places throughout the known world niya itong tungurang uban gikan na sa Grisya, ang uban gikan sa it's actually mentioned in the book of Acts chapter 2. More or less 16 different languages mga kaigsoon, mga pinulungan sa lahi ng mga lugar. Pero kadto silang na mauli diha sa Jerusalem, makasabot gyud sila sa ilang kaugalingong lokal na nga language sa ilahang lugar away from Jerusalem when these people who were filled with the Holy Spirit spoke their own language. So, obviously, nakaingon sila, wow, this is a phenomenon. O gabi ninyo mga kaigsuunan, sinugdanan ni, sagi pasabot ni Pastor Jerry kaganina, mao ni ang birthday sa explosion sa ilahang evangelism. Legitimate church Yeah, as a community. As a community church mga kaigsunan. Which means, ang ebanghelyo di ay iwalig yun dili lang sa usa ka lugar o usa ka pinulungan kundi bisan pas kinatumyan sa kalibutan diin didto nagkalain-lain ang ilang mga pinulungan. Ato nang tukyon unya dapit mga igsoon nga ang pag reach out nato in other languages which is not our local original or mother tongue mga kaigsunan is a big challenge. Kinahanglan pa ta nga magtuon ana, pero by the way, don't worry, when the Holy Spirit is there working with you and working for you, dili gyud imposible mga kaigsuonan nga imong makatunan bisan pa ang paglitok sa larino nga paagi sa pinulungan nga dili imo just because of the gospel explosion nga mo'y kabubuton sa Ginoo. Sa to pa, Pastor, Yeah, Mampingki. kanang makabati tag ko mga komentary bitaw nga kanang iglesia ha kay wala na sila speaking in tongues, dili na sila tinuod ka pondok sa Dios. Sa balang kasulatan nagaingon, usa lang na sa mga manifestations sa balang espiritu kay ang uban nagahimo sila sa pag tagna alang sa kaugmaon, no, ng foretelling the future. Doon na sila yung mga vision, mga inspired speech, mga sinulat sa mga sinulat sa atong mga tao nga gigamit sa balang espiritu o gasa sa pag-ayo og mga sakit. O ang uban daghan pa nga mga gasa nga atong i-attribute nga gikan sa balang espiritu. So speaking in tongues dili lang na kay usa lang ka aspeto nga mora na imong timan-an nga iya sa Ginoo kundi usa lang na mga igsoon. Yeah, og sa aton nahibaluan mga kaigsuonan, ang tuyo gyud sa Ginoo nganong ibubo niya ang gasa sa espiritu, mao ra gyud ang pagpabarog sa iglesia. You are gifted with different kinds of talents para ra gyud mo barog ang iglesia mga kaigsuonan. Sa giingon ni Mapingki, kanang speaking in tongues is just one of these spiritual gifts mga igsoon. Pastor Jerry. Tinuod na gisulti ni Ma'am Pinky nga usa gud igsoon sa manifestation sa spiritual gift. Usa na speaking in tongues, of course. May ka musulti, that's a gift. Manambal ka, that's a gift. So daghan ka yung gasa actually nga makita nato nga nagasahan ka sa espiritu. You receive the gift of the Spirit. Ang focus igsoon ko ng purpose yun nga nung na ay gift of the Holy Spirit. Kanara yung pagpalambo sa iyang iglesia. Gani mutukman na sa Episo 4 versikulo 11 nga gitawag ang pastor, apostoles, maestra, pastor, evangelist aron lang yun sa pagbuhat sa pagmisyon ngadto sa uban. Moro ganito yun. Basaw na to ang Episo 4:11 igsoon, aron yun pagpalambo sa iglesia kung sa lawas ni Kristo. So, kung hunana na to ang tuyo sa Ginoo ngano dunay gasa sa espiritu, lahi kayo sa atong makita karon ngano. Nama gyud hibalag na ako mga kaigsunan nga akong gipangutana kay pagsulod ako silang balay, nagyaw-yaw ang iyang kauban kay tulo man sila kabuk sa balay, nagyaw-yaw. Siya akong gipangutana, unsa ni tabo niya isa nga nasudlan siya sa balang espiritu. Iko niya lain man yung gisulti, di ko kasabot, mura magtuyok ang dila. Iko nga kasabot ba ka sa iyang gisulti? Siya wala. Bisan siya wala nakasabot. Ang nakasabot sa iyang gisulti, ang Ginoo ra gyud. Kay kung masabtan, kung ikaw kung mag-speaking in tongues, mo nang panahon nga ikaw makalargo communicate na to sa Ginoo nga di masabtan sa yawa. Mo na ingon niya. Kay kung imo isulti ang imong tuyo sa Ginoo nga sa atong pinulungan, masabtan sa yawa mo na nga dili ihatag sa Ginoo, punggan sa yawa ang imong ipangayo.
pero speaking in tongues nimo dili masabtan sa iya wa mo nagihatag sa Ginoo imong ipangayo kunya sa may gipangayo niya sa Ginoo ray nahibalo kay bisan siya mismo di siya kasabot sa gisulti. So kuwahi kay makigsunan sa speaking in tongues nga naa sa balaang kasulatan sa atong gitunan karon. Kay kung imong tan-awon basaw na to ang unang Korinto kapitulo 12 nga kung ikaw gani makadungog nga naay nagsulti sa pinulungan naay mo interpret nga mo nay kahulugan kay kasabot siya. Pero kining mga tao karon nga nag-ingon nga speaking in tongues nakigsulti sa Ginoo nga bisan silang taliwala walay makasabot, and that is not the right interpretation of speaking in tongues. Kay kung atong tanawon ang buhat kapitulo 2 nasabtan man sila tanan sa mga tao nga tuwa nagpalibot tingali ato lang kuhaon bitaw aga ng real nga atong ibutang sa tong sitwasyon karon. Basin tuwa dito ang mga Hilonggo, na dito ang mga Chinese, na dito ang mga Tikenyo, na dito ang mga Ilocano. Pagsulti sa mga apostoles, Ilocano man na nga di mo tan Ilocano. So nakasabot sila. Pero karon lahi karon ang phenomenon sa speaking in tongues kay uban mga kasabumbong, uban mga tumba, musulimbad ang mata, o niya ang Ginoo ray nakasabot. I think that's not the way how we interpret the speaking of tongues or the gift of the Spirit. Yeah, actually gi-explain po ni Father mga kaigsunan din ha sa 1 Korinto kapitulo 14. To be exact, na din ha ang great discourse mga kaigsunan mahitungod ining isyu sa pagpanulti og mga laing pinulungan. Nadako namang guni nga isyu ay mura og in the first place sa ilahang mga locals na hisgutan ni Pastor Jerry kaganina nga kadtong mga lokal nga taga diha ra gyud nga nagistorya Galileanhon ang ilang pinulungan sa diha nga nakadungog sila niining foreign languages nga nasabtan kaayo sa mga foreigners. Nakaingon sila, uy, gipangbaliw naman yung mga tawhanan nangahubog na ni. Pahubog na. Oh, nangahubog na ni sila. Mao na ang allegation sa mga locals nga wa actually ka-catch up sa reality sa ilahang gisulti which was clearly understood by the others who were coming from foreign places. So, yun yung mga kaigsunan, possibly ila tong na mass up ang significance sa speaking in tongues until finally Paul made a clear discourse mga igsoon. Ato lang basahon din sa versikulo 9, 1 Korinto 14. Nagingon din asugot tas versikulo 8 nagingon, if the trumpet does not sound a clear call. Okay, ilhang allegation basta kay muhimo mo produce lang kag tulunggon nga dili ni masabtan sa uban unya basta kay murag manifestation na lang napuno kas balang espiritu mao na daw na. Pero ang explanation ni Pablo ngon siya kun ang trumpita nagabudyong og tingog nga dili tin-aw kinsa man ang mahimong andam alang sa gubat. So nobody would be ready for that battle because of that undistinct trumpet sound mga kaigsunan. Nya gipadayon niya din sa bersikulo 9, mauusab kini kaninyo unless you speak intelligible words with your tongue, how will anyone know what you are saying? So kung dili kunuta mo sulti o mga pinulungan nga klarong masabtan sa uban sa ilang kaugalingong pinulungan, unsaon kuno pagkasabot sa uban sa imong gisulti. How you will just be speaking into the air. Mura lagi kag nagwali diha sa hangin. Mura lang gyud og ang panglabas lang imuha manifestation lang nga wa gyud significance nga why nakasabot mga kaigsunan. So the point here is speaking in tongues is to reach the masses, to reach the people who otherwise are not native to your own language. Sa atong panahon karon mga kaigsunan, kakahitabo po ni matingala ang ubang mga evangelist nga gaadto sila og lain nga mga localities pareha sa atong mga missionary sa sulads. Dili biya sayo nang mo learn ka og language. It will take you years. Ang atong example karon ang atong daghang mga nurses nga gusto mo trabaho sa laing nasod. May eskwela pa na sila og language nga like for example German. Kay sa Germany daghan ang demand karon dili ka basta-bastang makasulod dito trabaho kung di ka kahibalo sa German language mga kaigsunan. And so it is with many other places nga lahi ang ilang pinulungan. So ang akong point din karon magtuon ka pero wonder of all wonders by the aid of the Holy Spirit ug pinaagi sa grasya sa Ginoo daghan kay sa atong mga missionaries nga nangadto sa laing mga dapit sa mga bukid minanubo nga pinulungan
only a matter of months mga kaigsunan larino na sila kay mosulti sa lingwahe nga dili ilahang kaugalingong mother tongue. So ingon ini mga kaigsunan matingala ka, and of course sa inyong gasigi o dawat o mga appointment speaking engagements mga igsoon. Ngimong gitunan of course clearly kailangan man gid nga naa kay gitun-an mao man nagiingon ni Ginoong Hesus nga ang role sa balang espiritu mo tingkay ni adtong imong stock knowledge aron tuloy-tuloy nga imong masulti. But even you, the speaker yourself, matingala ka nganong nahimo nimo ang katinaw ug ang walay sabod nga flow sa imuhang mga pinulungan samtang nagwali ka mga kaigsunan, walay lain nga imong kapasanginlan, hindi ka kaingon nga it's all because I have developed in time na himo na kong eloquent speaker. No, it is solely by the gift of the Spirit mga kaigsunan. Para nako mampingki, Pastor Jer, maunay tinuod nga gasa sa pinulungan. Tinuod, Pastor, Yeah. kanang ang speaking in tongues sa mga kaigsuonan, mao nga ang imong purpose is that you will be understood Clearly, sa imong mensahe sa ato nang natun-an. Karon kung magistorya lagi kag dili ka masabtan, bisan pag moingon ka nga gi-touch ka sa Holy Spirit, kung na-confuse na noon namati sa imo, so dili gid ka kaingon nga iya na sa balang espiritu, kung dili sa espiritu sa That's right. kalibog. Say for example, sa atong panahon karon mga kaigsuonan, dili naman kakabati nga mag-yama-yama kag istorya kung sama-samang kahimtang sa una adto may Africa, adto sa Ethiopia. Ang Ethiopian lahi og sinultihan Amharic. Na unsaon na po pag wali dito nga Amharic man? The only way to preach to these people is use the universal language, ang English. Unya, ang balang espiritu sa ani atong panahon karon daghan siya og mga modern ways nga ma-translate ang English pinagi sa paggamit sa mga lokal. So gamit po sila lokal nga makasabot og English, i-download na ang English into their own language, ang Amharic. So ang Amharic dili pasabtan pod sa uban nga mga local tribes, naapod sila gamiton ang balang espiritu, naay mga leader diha nga kamaupod mo sabot og Amharic nga maka-translate ngadto sa ilang kaugalingon nga pinulungan. So ingon ana ang sa atong kahimtang application sa atong panahon mga kaigsuonan nga dili kita makaingon nga ang atong iglesia wala na kanang sana Balang espiritu. balang espiritu Ay, nga wala maglitok og mga yama-yama nga mga pulong kun dili kining ato klaro-klaro na. Amen. Kay daw day mga moderno nga paagi sa pagtuon nga masayon masabtan. Sa dili pa nato ipatiwas ang punto ni Pastor Patalinghog mga igsoon, murag og ni flash diri sa una karon. Nga it probably is the gift of the Spirit nga naghatag og talento ni mga developers sa mga bag-ong apps karon sa cellphone. Ay pare di ka kasabot siyang gisulti, imo lang nang ipadungog sa imong cellphone sa audio niya. Pagkataod-taod mugawas na iyang translation in English. I believe this is Bisan gani ang movies, English, Ay, naa naman tayo mga subtitles actually karon mga kaigsunan. Mao naman na ang ga-facilitate sa atong communication karon. Mga movies, nga mga foreign languages, unya naginay subtitle, we will appreciate that. How will you appreciate a movie mga kaigsunan sa lain nga pinulungan like Hindi, French, unya walay subtitle, di yung kamutanaw na unsa man nimo nang masabtan na nimo ang ilang lihok, that's useless. The same thing is true with the gospel preaching mga kaigsunan. Dapat masabtan yun. Pastor Jer. Yang akong kuan, ang akong sumala sa balagang sulatan may kigsunan, kanigong speaking in tongues, panahon sa mga apostoles, there was no need of interpreters. Nga naman, ang ilang gisulti, na hibalaan mo sa tanan. I mean, palita karon ang Portuguese to atong panahon na minaw sa wali sa mga apostoles, kasabot sila, tingali, one of the disciples, sa sulti Pinurtugal. So, kasabot sila sa, depende sa pinulungan nga gisulti sa mga tinunan. Kasi sila magutong tanan na puno sa balang espiritu. Yeah, that's it. Sa atong panahon karon, kung dili gani muna sa atong panagtigom, kung lahi gani ang magsulti, langyaw nga pinulungan, i-translate na to, aron masabtan. Why? Ngita nga, dili na nagahom sa espiritu, pastor. Yeah, tungod igsuon, kay aning panahon na to karon, na ay makasabot sa pinulungan sa lain nga nasod, ipasabot nga ni sa tuwa through interpretation, aron nga atong matuhog ang mensahe. Now, sa ito din nga ikaw nga naminaw igsuon, gamiton ng espiritu sa mga pulo imong nagdungog, masabtan niyo pag-ayo og matuhog ang gisulti sa kining langyaw nga pinulungan. Sa tubang espiritu nga nagpuno sa mga apostoles nga ilang pagsulti na sabtan sa tanan, ang espiritu nga
lihok, no, sa panahon sa Pentecostes, mo po ng Espiritu nga maglihok sa atong panahon karon nga sa interpretation sa giwali sa langyaw nga mulong, mutuop si mong kasing-kasing, masabtan nimo. Pero yung ko nga, dili naman na si Espiritu, kaya translation naman na, igsoon ka ng Espiritu nga diin mo patuhop si mong kasing-kasing, the same Spirit nga naghatag o gahom sa mga apostoles nga nagsulti sila nga nituhop sa kasing-kasing sa mga naminaw kanila atong panahon na. Kaya kung di mo tanawin ko din sa atoang sa Biblia, sa unang Korinto kapitulo 12, no? Versikulo 10 ug 11. Kung aduna magani magsulti sa lain-lain nga pitulungan, yung din another speaking different kinds of tongues, and to still another the interpretation of the tongues. Sa ato pagkaroon sa atong panahon na, i-interpret na siya. Masabtan nimo mo na yung pastilan nasabtan gyud ako ang mensahe. Ang espirituhan na igsumoy magpatuhop sa mensahe na si mong kagalingon. Mo na ingon dinhi padayon dinhi ang balang kasulatan, and all these are the work of one and the same Spirit. Sa ato pa ang nagwali nga langyaw ug ang interpreter nga mo'y naghubad sa iyang mensahe nga nituhop sa mong kasing-kasing, maura na ang espirituha ang naggamit, ang nagwali ug ang nag-interpret. Sumura na igsoon ang purpose ko nako ang tuyo gud ani espiritu nga ang mensahe mutuhop sa kasing-kasing sa tanan nga masabtan gyud sa sinsilyo nga paagi ang mga mensahe. So Amen. ako nagisulti kay ganiha nga ang tuyo sa Ginoo nga ipakuyanap ang mensahe sa kaluwasan pinaagi igsoon sa gahom sa espiritu. Amen. Wala siya. Daghang kay salamat Pastor Jerry sa tinaw nga pagpasabot. Mga igsoon, ato lang gining timan ang speaking in tongues was the very message nga gihatag sa Dios sa tanan nga mga tua didto at the very core of the gospel spreading. Nga dili lang alang sa usa ka pinulungan o alang sa usa ka pundok sa katawhan ang kaluwasan. Kundi aron ipalaptak kini, no? Ipakuyanap kini sa lain-lain nga pinulungan sa tibuok kalibutan. Now atong tukyon mga igsoon kining ato ang tema mahitungod sa wali ni Pedro. Pagkahuman didto, actually naablig yun ang opportunity nga si Pedro mo iskrima o muhatag siya ni diskursuha. Human nga kadtong mga locals, nagsugod sila tagaw-taw nga, huy, nangahubog naman yung mga tawhanan ni katong wala ka catch up, nga nagsulti na dahil sila laing pinulungan. So, sa diha nga ni medyo nilawgaw ang komentaryo ni adtong mga locals nga wala kasabot nga matod pa nila, nangahubog na, nagmaoy na. Si Pedro, mga kaigsunan, came into the rescue, but with a very powerful message which was very relevant on that occasion, mga igsoon. Ang wali ni Pedro actually was the precursor of the biggest massive murag decision making at the end of that sermon. Kaya nga naman, ang resulta, mga kaigsunan, matod pa sa Biblia, ang mga tao na sakitan sa ilang kasing-kasing, and it created and resulted a response from the people. Ug tungod niya na mga kaigsunan, 3,000 ka mga tao, more or less, ang nabautismohan as a result of that. Ato sinsilyohon kining unod sa wali ni Pedro ni atong tungura. Asa niya gipaangot, gipasukad ang iyahang diskurso ug unsa nga gahom ang iyang gisaligan ni atong iyang wali. Just like any typical sermon that takes place. Halimbawa, karon tagaan kag tahas, ingnon ka Brad. Wa tay lain nga makita nga arang-arang nga muwali para sa tong fellowship karong sunod bulan, ikaw na ang tao. What will you do if you're given the task to prepare that sermon? Of course, ma-overwhelm ka. Pero kining kasinatian ni Pedro, mga kaigsunan, ug paunsan niya giwali, unsay unod siyang wali, might be the very guide nga imong gikinahanglan aron mahimo usab kang magwawali sama ni Pedro. Pastor Jer. Yeah, ang tinuod makigsunan, gibalik mo ni Pedro ang kasinatian niya kauban kang Hesus. Gikan sa iyang pagpakiguban, hangtod sa iyang kamatayon, hangtod siyang pagkabanaw siya nga saksi mi. Unya ang gusto gid ni Pedro, dagan sa mga tao ko nagduduhag yun nga si Kristo dili gyud ang Mesiyas. Pero yung gipadako nga si Jesus mao gid ang Mesiyas. Ang Kristo nga diin gitugyan kaninyo, inyong gilangsang, human sa pila ka adlaw nabanhaw siya, mao ni ang Mesiyas. Mao ni ang atong paglaom. Ang tuyo makigsunan ni Pedro nga ang mga katawhan ilag yung dawaton si Kristo. Mao gyud na. Amen. Mao gyud dawaton si Kristo. Karon sa atong panahon,
makaingon ta nga dili na applicable karon kay daghan man kay mga tao karon gadawat ni Kristo. Ang problema lang, gidawat na si Kristo, pero apo nila tumana ang tanang kalagdan nga gihatag ni Kristo. Ang kaniadto makapaglao mga kaigsunan, lahi man gud kay kaniadto ila kanunay to the very minute detail ang tanang mga kasuguan o mga reglamento o mga regulasyon nga gihatag sa Ginoo, ilang gihatagan og pagtagad pag-ayo. Pero ang sayo pa gyud kaayo, kay wa po nadawata si Kristo. Muna nga sa diha nga gipasabot gyud ni Pedro kinsa si Kristo, iya gyud nagisugdan gikan sa iyang pagpakabuhi, pag-ani dinhi hangtod sa iyang kamatayon, hangtod sa iyang pagkabanhaw. Ug ang pagkabanhaw diha niya geared kanunay ang paglaom nga nahuptan nato nining atong kapanahonan karon. Sa ato pa bisan tuod kun dunay mga panghitabo, dunay mga panahon na kita motaliwan sa kalibutan, apan ang pagkabanhaw ni Kristo ingon si Apostol Pedro isa nga maurasan nang gahumaon niya ang mubanhaw sa mga katawhan sa katapusang mga adlaw. Amen. Muna nga dunay paglaom ang mga katawhan sa Ginoo. Amen. Amen. Salamat. Mapinki. You have Tulo anything to kay say? bun biagyod mga kaigsuonan kining pagbubo sa balang espiritu sinugdanan ana aning atong leksyon karon Pentecostes. Atong may baluan sa kasaysayan nga sa panahon nga buhi pa si Ginoong Hesus. Si Pedro grabe kay katalawan. Kapila siya mulimod. O natuman ang giingon ni Ginoong Hesus nga sa ikatulo niyang limod mutugtugaok ang manok. Grabe ganyang limod ba? Unya makaingon ta nga usa naman si Pedro wala naman lang gid siya kaisog pag angkon nga usa siya sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Pero ang gahom sa balang espiritu nga gibubo sumala sa sading Ginoong Hesus. Unsa nahitabo sa sumala pa sa gi-explicar ni pastor patalingog nga nahimong maisog. Nahimo siyang maakuhon sa pagsangyaw sa maayong balita. Matungod sa katawo nga iyang gilimod. Ang Kristo nga mao ang maghatag og kaluwasan sa tanan. Amen. Murag nakaigo gid kag maayo karon sa Ya mabitaw na ang thinking nga sa gisulti ni Pastor Lisbon nga mura pag dako kag impact ang mensahe ni Pedro. Una mga tao ni response nga unya sa may buhaton din namo karon. So sa gingon ni Pedro, pag ginulos mo sing sala. Amen. Amen. Mao gina, mao sa naigsoon ang mensahe natong ipakuyanap sa kalibutan nga kung atong dawaton si Kristo, magkuyog yun na sa paghinulsol sa atong mga sala. Amen. Mao gina siya. Gusto lang ako i-share kadali mga kaigsunan kining na supplemental materials sa teacher's comments about sa wali ni Pedro. Actually mga igsoon, tulo ka punto din sa wali ni Pedro ang nakahimo yung power field ang iyahang sermon. Una sa tanan, it was inspired by the Spirit. Ang balang espiritu gyud may naglimin sa iyahang kinabuhi ug sa iyang kasing-kasing nga nibarog siya aron ipasabot niadtong kongregasyon kung kinsa si Kristo alang kanila. Jesus was the very foundation mga kaigsunan. The Holy Spirit was giving him the power. Gani gi-explain niya didto nga gikan sa daang tugon, gi-quote pa niya si Joel nga in the last days I am going to pour out my spirit on all flesh. Therefore, validating the current situation mga kaigsunan nga ilang nasinati ni atong tungura. Ngay kaduha nga punto it is based on scriptures. Kung imong tanahon ang wali ni Pedro mga kaigsunan, more than 50% of his sermon, in fact, it is 60%, sa iyahang sermon mga kaigsunan, puros quotation gikan sa Old Testament scriptures. That's right. So, ingunan na gyud kung gusto kang magmalilampuso ng imuhang wali igsoon, ipaangot kina sa Biblia. Ang uban magod sa ato maghimo tag wali based on mga current events nga kadtong mga gikan sa Facebook, mo na din na itong himuong wali. No, it's never a guarantee. Kung imong himo nang samas gihimo ni Pedro mga kaigsunan, gikan sa Biblia ang iyang outline arang taasa explaining everything which was relevant for the occasion mulampos gyud. Ikatulo nga nga punto mga kaigsunan sa wali ni Pedro, the center obviously was Jesus. Si Jesus gyud ang iyang gituboy sa iyang wali, which was the very reason nganong nagtapok sila, ngano nga nagkahiusa sila, gidiscourse pa niya didto nga ang ilang kasaysayan gikan kang Abraham paingon ngadto kang Isaac, Jacob, David hangtod sa ilang panahon, the identity was still just the same. Jesus chose a nation and the nation was chosen to spread the gospel sa tibuok kalibutan mga kaigsunan. And the very reason why they spread that is because Jesus was resurrected.
So pagkalami gyud sa unod sa iyang wali mga kaigsunan. Now ato ning i-recap karon tagaan natog panahon ang ato ang mga panelist nga mohatag sila mga parting statements sa dili pa nato ni pagkatakupan ang atong pagtuon. Ng Pinky. Akong padasig sa atong mga kaigsuonan nga nagkalami na bitaw gyud ug maayo ning diskusyon sa atong mga Sabbath school lesson. Pagtuon mo mga kaigsuonan kay kung magsaligra mo dinhi atong discussion diri sa hatak na sa pagtuon, taman ra pud diha ang inyong pagtubo, dili mo kaay mo flourish. So aron nga ang balang espiritu may kahigayunan sa paggamit sa atong mga talento ingon nga mga gasa gikan sa Ginoo, ato pagining amumahon. Ang buta ko ipasabot nga dungangan nato sa atong personal nga pagtuon o dugang nga pagampo o hugot nga pagtuo sa Ginoo. Amen. Pastor Jerry. Ang ako mga kapagsunan, ang tuyo sa Pentecostes mo ang pagpakuyanap sa mensahe alang sa kaluwasan. Amen. Ang tuyo sa Ginoo, panahon nga iyang gitawag ang Israel, the Israelites would be the center of the Messianic kingdom. Karon igsoon, moderno tang Israel. So ikaw ako membro nining mga pundok nga mo tay sentro sa mensahe sa pagsulti sa katawhan may tugod ni Kristo. Kay salamat sa ato mga kauban ng mga panelist. In recap mga kaigsunan, di man na nato nagsugod ang pinakadako nga manifestation sa gahom sa balang espiritu dito sa Pentecostes mga kaigsunan. Ug unta mandam nato ang atong mga kaugalingon, ang atong mga iglesia, ang atong panimalay sa second episode niya ng powerful outpouring of the Holy Spirit. Ang Pentecostes manggod gitawag nato ni sa Christian era mga igsoon ingon nga the early rain. Pero moabot ang panahon sa latter rain power mga kaigsunan. Ang sulusama nga fenomenon nga nasinati nila kaniadto masinati sa mga katawhan sa Dios ninyong katapusang panahon, magwalita sa dili mapugnan nga paagi, and this will prepare the entire earth for the final harvest mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan og sa dili pa nato ni pagkatakupon pinagis pagampo ni Pastor Patalingog ania ang usa ka halad sa musika. Diyos sa gamhanan ni takna sa pagtuon, nagamalipayon kami nga ikaw nakikuban ka namo. Ug tugot yo Dios nga sabta nga mo sa kining ipahat ngadto sa imong makanakan. Kining tanan masabta namo ang katuyuan ngano nga imong gikunsad ang balang espiritu sa tuyo nga din kami mismo makabaton sa kaisog, makabaton sa gahom, makabaton sa kadasig sa pagmensahe may tungod kanimo sa imong pagpakamatay ug sa imong pagkabanhaw ug sa imong pagbalik. Amen. Ikaw Dios magagiya kanamo nga ang espiritu nga diin mo'y nagagahom kanamo, kami mahimong mga instrumento alang sa kaluwasan sa uban. Tugot yo Dios nga bisan diin kami moadto, bisan unsa among pagabuhaton, kami sa kanunay magiyahan sa imong espiritu, mahatagan sa igo nga gahom aron kami magmaisugon, magbalambigiton o sa mong pag-alagad, magbadasigon. Salamat po Diyos ikaw magkatubag sa mong pag-ampo. Panalingin ang tanan namo mga televiewers karon, ikunsa di mong espiritu nga to kanila, ug tabangin sila o Diyos, nga magpabilin silang matinud-anon sa pag-alagad, bisan pa sa daghan unya ang mga circumstances sa kinabuhi, ug sila magmalahotayon, magmainiton, ug magmalambigiton sa imong bulaton hangtod sa imong pagpalihag. Salamat ikaw magkatubag sa mong palyupo ni taknaa, amo kining gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 God is in
Hope Channel. Sharing love, changing lives.